Murag nana po nagsunod-sunod sa kuha nga di maayo ba? Ngawa diri ay. Asa kaya to si Boss iPhone? Wala man niya giuli akong singsing. Pasis ako. Ngawa niyo asa ka to kung Pikachu ba dugayan na to nga nawala sa kuha Lah, iabot naman ko diri abay. Si Boss iPhone. Boss iPhone? Pirino, unsa man ka diri? Nangita ko nimo kay wala pa nimo giuli akong singsing. Naunsa taon? Uli gyapon nga. Kuan na mo gyapon kamot ato? Si kuan to, nga power man to nako. Power gyapon. Kani may power kani. Di kay katong singsing nga nasudlan may kuato. Mo lagi pod, mas kusgan man tong naisingsing nako nga power. Wala man nimo na control. Sure di ay, wa na control. Naman to ka inchik, bilabay naman to niya. Asa dito di ay? Nakiglaban pa ila pastor. Duha ka pastor, na impostor og pastor. Ambot na unsa na to sila nasudlan to kadiliman, bahala sila dito Duwa ka impostor og pastor? Ay nasi pangutana Perino. May pagtabangan ko nimo pangita atong Pikachu. Lipay pa ko. Aka to naglaag-laag. Pikachu? Wala pa dito no balik day sa imuha di ay? Tara na sige istorya. Sige, 1 2 3 go. Asa na bukanin duwa ba? Sundan na to sila. Tara, sundan na to. Tara. Ang tungo tuloy. Kalumpinan maligid ni diri ah. Mora gid gyapon. Magunsa dito diri? Akong feeling, na diri si Pikachu. Pangitaon na to siya diri. Pangitaon? Balik pangitaon kanina to. Nung kinaga ni siya diri Sige, pangitaon na to. O sige tara. Ikaw dito, ako diri. O, sige. Bulag ta. O, sige. sige. Tara sila. Isa. Kasi may mong sundan. Si Pino ako sundan. Si Boss iPhone ako Sige. Sige tara. Pikachu! Asa naman ka? Pikachu! Yawa diri oy. Pikachu! Asa na ka? Tuwara si Pino. Ging! Sa mani? Range! Ikaw na pod! Oh, ngano di ay? Nagunsa rin ka dito sa mong lugar. Nangita kong Pikachu diri Ganong gilabayan man ko ni mag-power? Alangan, trespassing man ka. Sige daw, spelling nga daw ang trespassing. T-R-E. Ha? Ay, buang. Pero may ilad juga mo ba? Di man day ka kabalo. Patuga man ka. Pikachu? Asa ka to si Pikachu Naar, may kadiri ha. Karon ka Boss iPhone na ka. Murag nana po nagsunod-sunod sa kuha nga di maayo ba? Boss iPhone! Junjun Montana. Nganong gisundan-sundan mo ko nimo? Ano man di ay? May trespassing man kadiri ha. Trespassing o inyong gitaguan akong Pikachu. Nganong wa naman to kauli so naglaag to? Pikachu! Wa ko ilabos imong Pikachu! Perte man ganing kiyata to. Ay, ha? Unsay kiat? Sa tupa na sa inyo akong Pikachu no. Pagkawas nimo dili. Sinasa kuwa! Wala sa kuwa! Nakakay kadiliman! Kung gusto nimo mabuhi, dal ako kang kadiliman. Kung di ka gusto makatilaw ani. Dili day ko! Yahay kay ka! Dili day ka ha. Bye-bye! Saan naman sila? Ngayon, si Prino! Nag-away naman! Hoy! Kamundua! Pangundang mo! Junjun Montana! Jun! Tapangi ko diri, Jun! Tara na! Kinapasin na ta! Si Boss iPhone mo ato kay Diliman! Ha? Sige, tara! Atay! Nakapasi! Asa kaya to? Rino, asa si Junjun? Nakataka sila oy! Sus! Sa mukha Nagkita man sad mi, pero nakapasipod. Naakang kadiliman si Pikachu. Nasa dito pangitaon na to siya. Ha? Naara day ka diliman? Oh, naara siya ha. Tara, pasi na tao pangitaon to sa kadiliman. 1 2 3 go. Hahaha, nahuman na iyong trabaho, John. Napugsaon si Boss iPhone o Pirino. Kadiliman! Nakita naman si Boss iPhone si Perino! Gipangitan nila si Pikachu! Ha, mao ba? Asa naman to sila karon?
Basing ginasundan mo nila, ayaw mo kumpiyansa. Ha? Imposible man kayo nakidiliman. Walay imposible sa ilaha kay na sila powers. Si Pikachu nara diri sa ubos. Di si kadiliman. Sa tupa. Bantayan na nang si Pikachu diri ah. Kami rin bahala sila kadiliman. Tura sila. Turang Pikachu. Naaram day ng Pikachu raa. Gibantayan siguro na nila ba? Atay, sabaan ni mo eh. Wala. Wala sila. Musa ipon, Brino. Kamu na'y bahala sila, John. Kaya nato ko importante nga lakaw. Oh, kami rin bahala ni kadiliman. Pulma og shield. Ako taguan si Pikachu. Atay, nangurinti. Di lagi na mga amos imo ah. Kaya mua ng batos. Pirino, atay kayo na to sila. Hindi, papa, hindi na ako makaya. Mas maayo, mas siguro. Pupasin na ta. Pasigdihin na lang sila. Namasin na po sila. Si Bat. Si Pikachu, kuha na to. Tara. Pikachu. Bus iPhone! Pikachu. Bus iPhone! Pikachu. May gani kinakadiri ang Pikachu. Bus iPhone, transform na. Sige, sige. Atras di, atras. Wow! Go mo na 2 times 2. Ano ko? 1, 2, 3. Go. Dapat mabutang si Pikachu. Katra na. Boss iPhone. Pikachu. Yan, din na po siya. Okay, 1, 2, 3, go. Boss iPhone. Go. Kami rin bahala sa 1, 2, 3. Sus! Sa mukha eh. 1, 2, 3. Asa na ba kanin duwa ba? Uy, murag nanap po nagsunod-sunod sa kuha nga di Mayo ba? Asa kaya to? Nagliyaw. Prino, asa si Junjun? 1, 2, 3, go. Maligo. Ay, isa. Asa pa ko na una? Istorya si 1. Naara di ang Pikachu raa. Tapos gayam tingog usab. Inalindol, inalindol. 2, 3, go. Lo, tura sila. Tura ang Pikachu. Parang Pikachu ba eh. Gibantayan day nila.